RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Medellin, Cebu. Nga naa na karon sa Florida, United States. Nga tumatatampo nagdasangan nga Wendy. Recorded by X Thunder Gaming. Sa ato pa, kamong tulo sa imong mga kuya, way tinuod nga anak ninyo kay adopted mo? O, day. Nilimgod ka anak ang nag-adapt na mo. Niya, wa sa siya maminyo. Actually, silang duha sa igsoon nga babay. Sila may nag-adapt na mo. Oh, mao ba? Swerte ka ayo mi. Kay pinangga kita ayo mi nila bisan. Dili mi nila kadugo. Makita man day. Ikaw lang gani o. Buhong kayo kas mga material nga butang bisan og matud nimo wa ka mangayo ana. Mao bitaw. Kumusta ang inyong pagtuon? Okay naman. Ikaw, Zach. Okay na sa ma. Ikaw, Brandon. Okay na, ma. Aray, Wendy, Uy, hala. ano ka? napaakan ako kong dila. Oh, hala, dugo. Nagdugo imong dila. Ijot, magkasa ko guys. Ako na lang. Maugid nay akong gusto ninyo. Kay pinangga gid kayo ninyo inyong manghud nga babae. Kinahanglan nga sultihan na nato sa mamas tinuod. Naibaw ko. Pero wa pa ko maibaw kung saon. Sultihan ninyo sa unsa. Oh. Nanamo yung relasyon? Kuya, Kuya Brandon, Iunsa ninyo pagkunahuna. Wa ninyo hunahuna akong unsay batiod sa tuinan. pero dili na mo siya tinuod nga inahan. Dili mi kadugo ni Wendy. Bisan pa. Bisan kinsa pang inyong pasultihon. Sayop gid kina ninyo. Hunahunaan na ninyo bayo. Di pa tingali karon ang hustong panahon, Wendy. Nasultihan to sa mama. Zach, Kunya na lang siguro kung magkahuman pag-eskwela. so magpaabot pa tagila ka tuig. Dali ra ang pagdagan sa panahon. Magpaabot na natin sa hustong panahon. Paabutan na lang nga magkakita kong trabaho. Then sultihan ginato si mama sa tinuod. Zach, nakakita na kay trabaho? Oh, hindi. So, kano sa manat sultihan sa mama? Oh, sige, kaon pa mo. Daghan ko giluto para ninyo. Ang inyo ginang mga paborito akong giluto. Kining, ma, Hmm? doon na may isulti si Wendy. Oh, sige. Unsa man na? Koan, ma. Kining, plano na mong magpakasal ni Wendy, ma. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Nagbinuang mo, di ba? Ma, tinuod ang gisulti ni Zach. Pero iksuon mo. Ma, naibaw man nga dili gid miigunsa, diba? Dili pwede. Unsa na lang kasulti sa mga tao nga nakaila na to kung inyo nang buhaton, ha? Wa pa mo kay baw? Kung unsa ni kadakong uwaw unya sa atong pamilya? Ma, importante pa rin isulti sa laing tao kaysa among bation nga imong mga anak. Ma, mahal na mo ni Wendy ang usag-usa. Wa ninyo tuyo. Pero inyong gipadayon.
Kuya Brandon. Ma, please. Sabtami. Dili. Dili, pwede. Wendy, anak. Ma. Manasuko ka na ako. Wa, nak. Nakalitan lang ko. Abi ni mo. Wa ko makatuog gabi sa pagsigig huna-huna ninyo ni Zach. Wa na ko ni consider sa dihang gi-adapt na mo nga posible ning mahitabo ninyo tungod kay dili mo kadugo. Ma. Bugat man sa akong buot. Pero wa ko'y mahimo. Tungod kay mahal gyud ninyo ang usag-usa. Sa ato pa, ma. Musugot na ka. Ikalipay na ko, nak, nga malipay mo. Ingon anak ta mo ka pinangga. Thank you, ma. Thank you. Ito ako si Zach, ma. Isugot na si Mama, Zach. Okay na siya na to. Unsa? Yes! Yes! Makapakasal na kita. Mahal kita ikaw, hindi. Mahal sa kayo, tika. Ayaw. Nihulong lagi ka. Kinalan nga sa unang gabi ini sa atong kasal. Zach. Maglakaw mo ni Mama? Oo. Pero mabalik ra dayon mi. Upadrive lang siya kay nako na siya paliton sa lungsod. Okay, sige. Si Kuya Brandon? Sayo ko nung milakaw. Nananggid di mama. Okay. Amping mo. Hapon naman. Wa pa man sila sa Mama o Zach. Tingalig na alig ihapit. Kuya Brandon? Nakainom ka? Hubog ka? Wendy, Ni- anong dili naman lang ako. Kuya Brandon, buhi ko. Hugot kayo mo pagkakos na ako. Bakit gusto ni mo? Kuya Brandon, hubog ka lang. Dili. Di ko hubog, ha? Kuya Brandon, ayaw! Angan mo. Kuya, ayaw, maluhay ka. Anong si Zach pa man, ha? Kuya, Ako ba angan mo? kuya, ayaw! Ayaw! Kailangan ako mo'y makaunan mo. Kuya! Kuya Brandon, ayaw! Ayaw! Wendy? Wendy nga noon sila hitabo, ha? Saan ito po? Si Kuya Brandon. Ayaw ko giloko. Usa! Kinoo Hansya! ko. Hansya! Zach! Wendy! Wendy, anak! Hangtod karon, wa pa mabalik si Zach gikan ang ngita ni Brandon. Magabiin na kayo. Ang sa makinahitabo. Nakitan ka ni Zach si Kuya Brandon. Salamat. Salamat ka diya. Nga muli sigawas.
Ngano, Tansyo? Messi, si Shaq, nagkita dyan sa kakahuyan. Wala kinabuhi. Unsa? Dili! Dili! Kiloko! Anong nahitabo man rin na to sa ako? Gano ba? Nak, gusto na. Gusto na, anak. Hinahlan magbayan ko yung Brandon sa iyong ibuhat na akong nisak. Hayop siya! Hayop siya! Nak, hangtod karon. Wa pagyapoy balita ang mga pulis ni Brandon. Ma, Nak, manglarka ta. Mamahawa ta din unsa ma? Itugyan na to sa balaod ang pagpangita ni Brandon. Pero, maoy gusto na ako nga mo focus kasi imong healing sa pagkakaroon. Huwag na una-una na ako nga manglarga tas kawas aron. Mas dali para nimo nga malimtan ang tanan. When I think back on these times. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ko mga higalang kaagay ni Wendy nga taga Medellin, Cebu nga naakaroon sa Florida, United States. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, There You'll Be. Aksyon ni Priscilla Reganos. Kamusab mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ni ining tulamanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. In my dreams,